Ihanapod kita nining atong sinimana nga panagtigom isip mga debuto ni San Jose. Pero ambot og hinungaw pa ba kini sa Pasko ug tungod ba kaha kini kay nahuman naman ang year of Saint Joseph. Nagkanipis naman pod kita. No? Nagkanipis na pod ang ato nga attendance. Hain naman tong mga pila to? 300 plus nga mga debuto ni San Jose. Hain naman to ang kadasig o kaikag nga atong nabati niadtong mga niaging mga bulan diha sa atong debosyon kang San Jose. Nawala na ba ang spark sa atong debosyon? Mga kaigsunan, siguro nindot nato ning pamalandungan kay ang mga pagbasa nato karong adlaw usab nagagiya ka nato sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kung inyong nabati ganiha ang unang pagbasa, no? Nakita nato, no, nga dako kayong kapildihan sa Israel ang nahitabo nga gubat batok sa mga Pilistihanon. Una nilang sangka, napildi sila nga 4,000 ka mga tao ang nangamatay. Busa sa ilang kaguol, ilang gipamalandungan, kulang bata sa strategy o ang ato bang mga hinagiban, habol na ba o luya na ba ang spiritu sa mga tao, sa mga sundalo. Busa nakaabot sila sa usa ka conclusion nga dalhon nila ang arka sa Dios. Kahinumdum mo sa arka sa Dios, no? Nga gidala kanunay nila, mao'y naguna kanunay sa ilang padulong ngadto sa yutang sinaad, no? Nga katong arka sa Dios mao ang nagasimbolo nga ang Dios nga buhi nagauban og nalalipod sa katawhan. So mao katong ilang na-conclude nga dalhon nato ang arka sa Dios diha sa gubat aron kini mao'y musangka alang kanato. They see already the power of the Ark of the Covenant in defeating the enemies. Busa tuod ilang gidala ug kini dako kayong nakadasig sa fighting spirit sa mga Israelitas nga gani sa pag-abot sa arka nga dungog sa mga Pilistihanon ang singgit nga gidescribe pa sa atong unang pagbasa, nakauyog sa yuta. Ing anak kakusog ang ilang fighting spirit pag-abot sa arka sa Dios. Ug diha sa ilang panagsangka, diha sa itong pagbasa, pildi Japon sila. Ug grabe ang kapildihan, ka 30,000 ang nangamatay tungod ni ana. Ug ang arka sa Dios nakuha sa mga kaaway sa mga Pilistihanon. Kung atong pamalandungan mga igsuon, may pakyas ang Dios. Ang power sa Dios wala nakasangka sa Pilistihanon. Sa gamay nato siguro lantaw ing ana ang atong conclusion. Pero kung atong gipaminaw pag-ayo, makita nato nga sa mga Hebreo, sa mga Israelitas pag-abot sa arka sa Dios, nahimo ni siyang usaka nakapaagni sa fighting spirit, and they always see the Ark of the Covenant as a powerful instrument for war. Pero unsa man ang reaksyon sa mga Pilistihanon? Nangahadlok una sila tungod ni ana, kay wa sila ing-ani, pero ilang sa gisaysay, ilang gitanaw balik, sus, wala tay ing-ana nga naa sila'y Dios nga nakiguban kanila, nga kanang maong Dios nga nakiguban kanila, nga gisimbolo sa arka. Kinigyod ang Dios nga mao'y nibuntog sa tanang mga kaaway. Kaluoy intaw nato nga wala kitay Dios nga sama ni ana. Kanindot sa ilang realization that because of that they see now that there is a God
who accompanies people. And luoy kami nga wala kami ing ana. Nakaabli sa ilang mga mata ang kaimportante sa relasyon sa Dios. Apan ang mga Israelihanon, nakita nga kini siya, it's just an instrument of power against their enemies. Nakalimot sila sa pinakauyukan nga purpose sa arka sa Dios. Nga maugayon unta nga kini makahatag kanila og dako nga pagkasuod sa relasyon ngadto sa buhi nga Dios. Dili lang because of power, but because of the mercy of God. Ug mao na ilang nakalimtan ni anang maong mga panahona. Nga gitan-aw lang nila ang arka sa Dios as a means of power, not much more a relationship of mercy. Kini ang kanindot kay gitugbangan kini sa atong ebanghelyo. Nga diha sa atong ebanghelyo nakita nato nga usa ka sanlahon iduol ni Jesus ug mingon, kung buot ka maayo mo ako, makaayo ka kanako. Ug miingon si Jesus, buot ni hikap, ug miingon si Jesus, buot akong mamaayo ka. It's a relationship. It's a relationship wherein the faith that we have should impel us to be close to Jesus, to be close to our God. It's not the power. It's not the power. But much more the intention of our God is to really make us His children, knowing that He is a merciful God. And that would help us be close to Him. Kini mga kaigsunan atong pamalandungan, kay nga naman, ang debosyon usahay, makahatag ka nato og mga kahigayunan, diin ang concentration sa atong pagka-deboto o sa atong debosyon, diha lang sa gahom sa Dios. Gahom sa Dios. Nga naman, nasinati man nato, no? Niadtong niaging tuig, perting kataas o daghang kayong nindot nga mga testimonies, how God protected us, how God healed the individual person, how God really became a God who helped us in our difficulties. Ug kana siya ang nakakusog sa debosyon. Pero ang question, nakadason ba kini nato sa relasyon sa Dios? Ang debosyon nga nakatungtong lang sa gahom sa Dios, mabaw. Apan ang debosyon nga nagadala ka nato suod ngadto sa atong Dios, mao kana ang lalom nga debosyon. Mao na mga kaigsunan nga ato i-examine sa atong anhidere every Thursday, sa atong pag-ingon, ako deboto ko ni San Jose, wala baka ni pilit ang atong pagtuo diha lamang sa pag-ila. Nagdeboto ko sa kang San Jose, kay gamhanan si San Jose nga makapaduol ngadto sa akong mga request ngadto kang Jesus. Ug kanindot nga deboto ko kang San Jose nganuman, kay si San Jose nag-aga kanako suod ngadto sa pag-ilagayod kang Kristo nga akong manunubos. Nakapalawom sa akong pagtuo ug pagsalig nga sama sa sanlahon, nagaingon ako kanunay sa Ginoo, Lord, your will be done. Kung buot ka, Lord, mamaayo ako. Dili itong usa ka debosyon nga mamugos sa Ginoo. San Jose ha, na ako'y problema ron, no? Kana bang manghulga ta ba? Na ako'y problema ron, tabangi ko nini, kani ko ni mo tabangan, manluod ko, di na ko mo simba og Thursday. No? Di na ko ni mo mahimong dibo. No, we are trying to challenge the power, not much more the relationship of a merciful God. Mao na mga kaigsunan nga kini ang ato nga palawmon. Mo bitaw nga dali mo no mangimbitar kita every Thursday.
Manubina ta kang San Jose apan naa ang Eucharistia nga diin unta kini maoy tinubdan sa atong kasuod ngadto sa atong Dios nga maoy pinakaimportante labaw pa kini diha sa mga request o mga intensyon nato ngadto sa atong Ginoo. Mao ni direksyon mga igsoon, no? Mao ni direksyon unta sa atong development of the devotion to Saint Joseph. That this will not merely be something of an anting-anting sa mga Katoliko aron mahimong gamhanan, kundili mahimo unta ning relasyon nga lalom, tulay nga diin pinaagi sa akong debosyon, mas naila nako si Jesus nga giamuma ni San Jose, mas naila nako ang akong manunubos nga gisalig sa Dios Amahan ngadto kang San Jose nga iyang protektahan ug amumahan ni salig o mas nakaila ko sa Dios nga gialagaran o gisaligan ni San Jose sa tibok niyang kinabuhi. Kanindot mga igsoon, kay kung kana, maingon yun nga lalom ang atong debosyon. Mao kana ang ato nga paningkamutan sa atong kaugalingon. Let us make devotion as a means to deepen relationship with God. Let us not try to make devotion as a power in order to say, tanawa ko, mas lakas ko's Ginoo. Ako na gud ni. San Jose na gud na. Iyaw gyud nga mo, no? Dili mao. Dili ni pakuyaway. Kundili ni palawmay sa atong pakagsuod ngadto sa Dios nga mao kanunay nga mahigugmaon ug manggiluluy-on sa tanan. Amen. Palihog